Kamantay mo sa Bible kung nag-study mo sa Bible sa akong pagtuon na ay 365 ka pulong nga gisulti ang Ginoong ayaw kahadlok. Pila ka adlaw ang usa ka tuig? 365. Ya sa Bible 365 times pod gibalik-balik ang pulong nga ayaw kahadlok. Nagpasabot na igsuon nga sa atong kinabuhi gitudluan ta sa Ginoo nga dapat dili ta mahadlok sa atong kinabuhi. Amen. Tungod kay dili kabubuton sa Ginoo ning mahadlok ta og sala po ning pagkahadlok. Atong inumduman nga ang sala mga igsoon dili lang tong pagbuhat og dautan. Okay? Kaya atong una man makasala ni siya kay napriso, nakapatay, nakarape, naginganig binuhatan. Pero ang sala day pod ang ang dili pagbuhat sa gisugo sa Ginoo. Ingon si Lord ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, but pasabot kung